Una sa tanan, may hapon, naatay klaruhon. Kay kung dili nako mapaklaro, I am sure ma-misinterpret ninyo ang giingon ni Kristo diri sa Ebanghelyo. So unsa ning giingon ni Kristo nga murag makalibog, murag makaintriga. Darao, kinsa kadtong muari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, asawa, anak, igsuon ug kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Ha? Nagtudlo ang Ginoo nga mag-away-away ta sa pamilya. Nagtudlo ang Ginoo nga isalikway nato atong pamilya. Nag-ingon manggod siya nga kinsa kadtong muari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan. Lah, dumta nato atong pamilya. Angay ba nga mag-away-away ang mga miyembro sa pamilya? The answer is no. Because kung tan-awo nato, daghan kaayong nasulat sa Bible nga God is promoting family life. Gusto mong sample? Ang 10 Commandments. Kung sa'y gisulat sa 10 Commandments about relationship sa family. Honor your father and mother. So dili wala ga recommend ang Ginoo nga magdumot tas atong pamilya. So karon nganong gigamit man na niya? That is the question. Nganong nigamit man siya sa pulong magdumot, or in English, hate. Mauni ang tubag. Ayaw kalimot kay nag-Bible catechesis punta. Okay? The answer is this. Gigamit lang na ni Kristo nga pulong pagdumot, but not literally ang application ni ana. So do not take it literally. Kay dili literal ang pasabot ni Kristo nga isalikway, biyaan, awayon nato atong pamilya. No, dili literal. Gigamit lang na ni Kristo aron i-exaggerate ang iyang punto, nga bug-at gyud ang iyang punto, nga nobody or no one must hinder us from following the Lord. Iya lang gi-exaggerate. Iya lang tong gihulman nga word to exaggerate nga bugat ang emphasis nako na when we follow the Lord, bisan pamilya o bisan mga personal interest, dili na dapat mubabag nato. But He is not teaching us to literally reject our family. No. Example, ang kanang akong mama o papa, sige nagpanawag nako, John, uli sa dire sa balay, kay niya ang imong paborito na pagkaon. John, uli sa diri sa balay, kay nagluto ko og Bisaya nga manok, imong paborito, sabaw daghan kaayo John. John, uli sa balay, kay nag-andam ko sa imong paborito nga champurado. But unfortunately, daghan pong mga higayon nga mabalibaran nako si mama o si papa kay natunong nga naa ko'y mga misa.
kinahanglan unahon mangyud nako akong mga misa kay maumana ang akong gipili nagpare ko kay gusto kong magpaduol sa Ginoo, gusto kong mangalagad sa Ginoo. So ako silang mabalibaran. But the question is, does that mean that I hate my mama and papa? Does that mean nga ako silang gisalikway? Of course not. I love them very much. I love my mama and papa 100%. Ako lang giuna ang unsay dapat iuna, but I love my family. Bisag second lang sa ako ang priorities. Nasabtan nato, mauna ang pasabot ni Kristo nga dapat bugat gyud ang emphasis nga when we follow the Lord, no one or nothing must prevent us from following Him, even our family members. Karon kay naghisgot man tag pamilya, na ako'y duha ka suggestions. Gusto nako pamilya ang topic nato kay naatay pamilya tanan, di ba? Naatay pamilya, okay. Kanang duha nako ka assignment na ana sa ebanghelyo. Number 1, pamilya. Himua nga tungod ninyo pamilya, ang inyong mga miyembro mas maduol sa Dios. Pinaagi unta ninyo sa pamilya, sulod sa balay. Kamo unta ang inspiration nga ang inyong mga miyembro, ilabi na ang mga bata, maduol unta sa Ginoo. Dili unta kamo mahimong babag sa mga bata nga magpaduol sa Ginoo. Ako nasakitan, nakahinumdum ko karon akong kaistorya many years ago. Usa ka grade 4 nga babayi sa St. Mary's Academy sa Dipolo. Imagine grade 4 nga bata nga babayi akong naistorya sulod sa ilang eskwelahan. Naghilak siya. Niingon siya, "Father, gusto biya gipunta ko nga kada Sunday musimba ko sa katedral kay duol ra kaayo among balay, Father, sa katedral. Pero kay mahadlok manggod ko, Father, nga ako ra kay grade 4 pa man ko, mahadlok ko mutabok." Nangutana ko, imong magpapa di ay, "Father, dili man sila manimba, ila man kong kasab-an, dili man ko nila kuyugan." Nanggigil ko sa ginikanan, lami kay sulungon. Naluoy ko sa bata. Gusto siyang mo eskwela, grade 4, pero iyang mamagpapa, yawa-yawa. Sakit kaayo pamalandungon na kamo pamilya, kamo mo'y source na ang inyong mga anak maduol sa Ginoo, dili nga mapalayo. Una akong hangyo, number 1 pa lang ka. Pamilya, palihog. Kamo sa sulod sa balay, maoy mo encourage, maoy mo paduol sa inyong mga miyembro, ilabi na ang mga bata o batanon, paduol sa Ginoo. Kung naay mga buluyagon nga mga anak, kamo pod unta ang inspiration na sila ganahan magbago. Dili nga mosamot sila kasungayan tungod sa inyong mga gipakita nga mga batik nga mga batasan sulod sa balay. Na ako'y pag-umangkon, 3 years old pa lang, dili ako pag-umangkon ha, pag-umangkon sa pag-agawan. 3 years old pa lang, ako ganahan magid ko bata, muhabwa og bata. Di, inosente kay ko, niduol ko niya. "Hello!" Kabulong mo sa itubag sa 3 years old nga bata, "Titi, yawa." Huy, grade 3 years old, "Titi, yawa." Kay ang mama, bakba, pitiyawa man perdigon. Ko Ginoo. I hope wala na din but we can still change our attitude sulod sa balay. Hangyo lang yun.
Ang ginikanan dili na babag sa pagsunod kang Kristo kung ang mismong pamilya maoy nagdala anang mga bataa paduol sa Ginoo. Pero kung kamo mo'y nagpalayok aning mga bataa palayok sa Ginoo, babag mo sa iyahang pagpaningkamot nga maduol sa Ginoo. That's number 1. Number 2, naana sa Ebanghelyo, ingon si Kristo, kinsa kadtong dili mupas-an sa iyang krus ug musunod kanako, dili mahimong akong tinun-an. So unsa may number 2 nga assignment nato mga pamilya? Himua nga diha sulod sa imong pamilya, dapat matudluan ninyo ang mga bata nga dili sayon ang pagsunod kang Kristo. Nakuha nato, baliko nako sa number 2, tudluin ninyo ang inyong pamilya, ilabi na mga bata, nga dili sayon ang pagsunod kang Kristo. Ayaw sila tudloi nga following the Lord is a comfortable life. No. Kung giingon ni Kristo, if you want to follow me, take up your cross. Pasana imong cross ug sunod kanako. Therefore, you tell your children the truth. Nganong ako nang gi-insist? Kabalo ba mo unsay epekto ana when they grow up? Once ang inyong anak gitudloan ninyo nga ang pagsunod ni Kristo dili hayahay, kung sila nay dagko, I swear, duha ka kamot, I swear, kanang mga bataa, kabalo na mo atubang og problema. Dili na mahadlok. Kay daan pa lang sa gamay pa, inyo namang gitudluan, unsaon pagpasan sa krus, unsaon pag-atubang sa mga problema o kalisod. Diba? Gusto mong analogy? Kinsa ninyo din nakasinati sa una, elementary or high school, na wala gyud gipasenyorito sa balay. Diba? Naaba ninyo din kanang ingnon gyud sa una, walay senyorito dire, tabang mo dire, tabang sa mga lihok sa balay. Di o sa may nahitabo, pila ka tuig ang milabay, nahimo kang madiskarte, dili ka mahadlok, dili ka matalaw pag-atubang sa mga hagit, pagpangitag trabaho, pagsulod og mga negosyo, kay gitudluan ka, high school pa lang ka, elementary pa lang ka, nga dapat musukol ta sa kalisod sa kinabuhi, dili ka magpasenyorito, senyorita. Maura pud na sa pagsunod kang Kristo. Ang bata nga matudluan nga dili sayon ang pagsunod kang Kristo, inig kadako ana, kabalo na mo diskarte sa pag-atubang ug pagsulbad sa iyang problema. Daghan kay mga bata ron, maingon nato mga mahinang nilalang. Kabantay ba mo ana? Gamayng problema, reklamo. Gamayng bikil, suko. Gamayng problema, surrender. What is happening? Nganong ang mga batanon, many of our young people now, dali ra kay mo reklamo, dali ra mo surrender. What are we teaching them? Nagtudlong bata nila nga dapat sayo ng no. Teach them the truth. Show them the cross. Ipakita ng cross. Mauni o. Kada adlaw mauni. Pero positively, ang epekto ana in the future, kabalo sila musukol og problema. Dili sila mo give up, kay puno kay sila pagsalig sa Dios nga mahuman ra ni tanan. Ilang atubangon ang problema nga kusgan dili mahinang nilalang. Amen.